Opisyal sa pulis ug asawa nining nominee sa party list gibanhigan kagabi sa Pope John Paul II Avenue, Dakbayan sa Sugbo. Samtang COMELEC ug CCPO mihulagway nga dili election-related ang nahitabo. Personal o baka negosyo ang usa sa mga gitan-aw nga motibo sa moong krimen. Ani ang report? Miumol na og Special Investigation Task Group or SIT diyang kapulisan sa nanabong pagpamanhig nilang Police Lieutenant Colonel Chuck Barandog ug sa asawa nining si Yvonne Kanya Barandog, party list nominee nga magpapili sumabot nga eleksyon. Ang duha giingong gikan mitambong sa usa ka kalihukan apan dihang mipauli na unta sila sakay sa ilang pick-up ug dihang nagkaabot na sila sa intersection sa Pope John Paul II Avenue. Naabtan sila sa stop signal ug didto na gipauwanan og bala sa wa mailing suspitsado. Nakaangkon og 11 kasamad pinusilan sa lawas si Colonel Barandog, samtang usa-usab kasamad pinusilan ang asawa nini. Dunay kaubang sakay ang magtiayon nga usa-usab ka pulis nga nakisakay lang kanila apan wa makabalos sa pagpusil sa suspek kay naiguusab sa nangabuak nga bildo. Nadalas na balanan ang duha ka mga biktima. Our investigators are dispatched already to look at all CCTVs, no, from the areas kung asa gagikan, asa ni agig nilabay, asa nahitabo ang aksidente, ang krimen. Anaa sa kritikal kahimtang si Barandog, samtang asawa nining si Yvonne, stable na ang kahimtang. May kalambigitan sa trabaho, negosyo ug personal nga kinabuhi ang gitan-aw karon nga motibo sa krimen. Samtang iklaro sa Cebu City Police Office nga unang gikonsiderar nilang suspected election-related incident ang nahitabo apan base sa ilang gihimong validation, ang police official ang gitarget sa mga kriminal tungod sa daghang igo sa bala. Posibleng naangin lang ang asawa nini nga nakaangkon og usa ka igo sa bala. This cannot be categorized as an election-related incident. Una sa tanan, nakita na to sa trajectory sa bala ug ang bulto ba sa bala paingon tanan ni Lieutenant Colonel Barandog, who is not a candidate. Giklaro sa Cebu City Police Office ug mismo sa Commission on Election nga dili election-related incident ang nahitabong pagpang-ambos sa Cebu City kagabi. Gipasalig nila ang hapsay ug malinaw nga eleksyon karong Mayo 9. Gihulagway sa COMELEC official nga isolated ang nahitabo ug walay kalabigitan sa eleksyon base usab sa nakuhang report nila sa PNP. Sa kinatibuk-an, malinaw na kuno ang Cebu City nining panahon sa eleksyon. Ingon usab nini ang paghulagway ni Cebu City Mayor Mike Rama kinsa nang hinaot nga masulbad og dali ang nahitabong pagpamusil. At face value imong tanawon pwede, pero kung tanawon nimo ang rason unya dili unya politically motivated ang rason, so di na siya election-related nga violence. It's a police serious matter, and I wish they will dig it up and bring what the real story and run after the perpetrator. Si Barandog kanhi miyembro sa Cebu City Police Office apan nabalhin na kini didto sa ilang uluhang buhatan. Samtang si Kanya kanhi administrador sa Cebu City Medical Center apan nagpapili kini karon sumabot nga eleksyon ubos sa party list system. Kauban si Cleofer Lumayag ug Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak.